Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat soliran. Ako si Sheena, 23 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kini akong soliran. Kabahin kini sa among gipalitan og pagkaon nga mao'y hinungdan nga nahiloming duha sa akong igagaw. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghita po. Gaw, padung na mapista din sa ato. Na ako na daghang baligya dito sa lungsod. Mao ba gaw? Nya saman. Manglato dito. Sige. Wow! Nindutan ako din eh. Naday food park. Gaw, barato ra kay ilang sisig, oh. Tag-40 na pira, oh. Naunta na. Tana. In fairness, ha? Lami ilang sisig, ha? Nya, barato ra baya kaayo? Gaw, Oh. Gaw. Nansa ka? sakit akong tiyan. Unsa? Oh. Gaw. Dali, dali. Dadan ka sa ospital. Na food poison man ka, ma'am. Ansa? Wala kinuo ko. Pwede na ako makagawas dayon, Dok. Tagnawa, eh. Init man kay kong pamati sa kong lawa. Ay, sino na unsa man ka, ha? Hoy! Sakit akong tiyan. Tara, tara. Nag-uni ka sa ospital, tara! Ay, pariham demo ni Joy, nak, nga na food poison. Opa, ang kinahanglan nga amo yun na ireklamo sa among ikanan. Wa mi tulubagon ana, ma'am. Kay wa mo ebidensya nga ang among baligya nga pagkaon mo'y nakahilo ninyo. Unsa? Atong hikayo na, ang staff ra sa tindahan mo'y among gikaistorya. Ug bisag unsaon na pugos nga tag-iyang gusto namong makaistorya, dili gid nila tawgan. Mong nangita ko paagi para ang tag-iya na mismo mo'y mo reach out namo. Unya, Gaw, imo di ang gipost sa Facebook ang bahin sa nahitabo nato? ukaw. Ug ako yung gipost ang picture sa tindahan. Syarog dili gyapon mo reach out na tong tag-iya sa tindahan. Oh, tanaw na to, mo chat baka ni mo, Gaw. Nag-chat ng tag-iya eh. Basahon ako, be. Magkita ta, aron magka-istorya ta, bahin sa isyu sa akong tindahan. Unsa man gyud ay tuyo ninyo? Ma'am, na food poison mi sa imong baligya nga sisig. Kaming duha sa akong igagaw. Imbis nga makasave mi kay barato ra, pero nakabayad man hinon migdako sa ospital. Gusto ko nga refundan minimo sa among nabayad sa ospital. Og ipacheck ang inyong tindahan, ma'am, nganong na food poison mi. Ha, dili mi mo refund ninyo. Unsa pala'y nakaon ninyo before mo nikaon sa among sisig?
Kami pa mo'y nadaot, ana. Oh, sige. Kung dili ka. Sige, mangayo kog tabang sa barangay. Pasensya na, ma'am, ha? Pero di may mahilabot ana nila, ma'am. Kay nag-ambang na sila sud sa pila ka adlaw karon nga nagpadug ang pista sa lungsod. Unsa? Gaw, nakabasa ka sa comment sa tag-iya sa tindahan sa imong post about nila? Ha? Unsa man gaw? Kung dili ko nun nimo undangon ang pagpanaot nila, o dili nimo i-delete ang imong post, ikiha ko no kanila og cyber libel. Unsa? Gahi gyud kayo ang tag-iya sa tindahan, pero wa ko mo-surrender. Wa sad na ko i-delete ang post. Ang ako mapangutana mauning musunod. Unang pangutana, sakto ba ko nga obligado sila nga mo refund sa among nagasto sa ospital kana poison mi sa baligya nilang pagkaon? Ikaduhang pangutana, nangayo kog tabang sa mga taga-barangay para ma-check ang ilang tindahan. Pero tinuod ba nga way labot ang mga taga-barangay ana? Kay igo raning nag-abang og pwesto tungod kay nagdong ang kapistahan? Ikatulong pangutana, gipost na ako sila sa Facebook ug puro tinuod ang akong mga gipanulti dito. Makihabaday ko og cyber libel? Ikaupat og katapusan, kung dili makatabang ang taga-barangay, asa na sila pwedeng ireklamo? Kay kuya mungod kaayo nga napay laing mabiktima nila. Palihog, tabangyog tampagi ko, kini ang akong suliran, Sheena. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog today ang inyong mapaminaw karong adlaw og tungod kay ako usa ka abogada, ako'y muhatag og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana kabahin sa mga kaalam sa balaod og dili tin-aw ang inyong kaalam ay atong sulayan og kanang paklaro gamay no. Importante baya gyud ning kabaw pud ta sa atong katungod ug nakasabot pud ta unsa puy gisaysay ug gisaad pud sa balaod. Padana lang na binyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender nato karong adlaw guys, atong tawgon sa pangalan nga si Sheena, 23 years old, gipadani sa kini ang Akong Suliran official writers page nato. No, dili lang nato isulti ang address pero guys, no, ang amua lang yung hangyo is that kumplituhan lang gid ang detalye hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana. Let us know taga-asa mo para makibaw mi ug asa na naabot ang akong tingog sa kahanginan. May pa akong tingog naabot og lain-laing dapit. Sige lang pohon, magkita-kita lang yata. Pero samtang wa pa ta magkita-kita, palihog og like og follow nako sa Elaine Tantenko Bathan and The Law and Me by Attorney Elaine Bathan on Facebook. Nikaon man guni sila ga restaurant, sila sa iyahang igagaw unya. Naglain ang ilang paminaw, murang kanagini atong gitawag guys nga food poison. Unya, wa gyud nila masturya ang tag-iya sa restaurant. Unya, ang katurag yung staff dito sa restaurant. Unya, unsa to ilang gikaon, huy kalami unta sisig, pero usahay man gud number 1 mantikao, number 2 basindaan, o number 3 basin wa natarong pod og kaluto no ang kaning pagkaon no. Problema lang kay gipost man gud niya no iyahang reklamo kay wa lagi sila tagda.
usahay gyud ko niya gihulga na hinuog cyber libel. Unang pangutana, sakto ba ko nga obligado sila nga mo refund sa among nagasto sa ospital kay na-poison mi sa baligya nilang pagkaon? The answer is yes. Especially kung identifiable na gyud kaayo Sheena og masuta og naklaro sa finding sa doktor nga ang nakaingon sa imuhang pagkasakit pagkada sa ospital tungod sa food poisoning kay ang ilahang mga pagkaon sa ilang restaurant. Because under the Department of Health, kanang atuang mga sanitary ug health compliance, labaw na kung nag-atuang negosyo pagkaon, we are mandated to make sure nga ang atuang giserve safe, fresh, ug free from any harmful nga ingredients. So, obligado gyud sila nga mo refund nimo sa gasto sa ospital kung na-identify gyud clearly no by medical findings what was the cause for the food poisoning. Liability na nila gyud. Ikaduhang pangutana, nangayo ko og tabang sa mga taga-barangay para ma-check ang ilahang tindahan. Pero tinuod ba nga way labot ang mga taga-barangay ana? Kay igo raning nag-abang og pwesto tungod kay kay padung na ang kapistahan, kanang dili gid unta para need na nila gid i-check, no? Kung nag-abang og pwesto but doing business, kinahanglan biya gihapon tag business permit, no? Nga magnegosyo ta. So pwede siguro pod nato itap ang City Health sa munisipyo or sa syudad kung taga-asa ka kay para ma-check ang ilahang pagkaon, makuhaan ba ron ang area o limpyo ba ang pagka-preparar or ang area limpyo ba ang area mismo sa pag-prepare sa food, sanitary ba? Kinahanglan ni sanitary permit, ha? Labaw na ng mga ingon ana, no? Ang source sa mga ingredients, reputable ba? Presko ba? Tingalig dubok na ni, donut na ni, or double dead ang baboy, unsa ba? No? So, need na i-check. No? Ikatulong pangutana. Gipost na ko sila sa Facebook o puro tinuod akong mga gipanulti dito. Makihaba di ay kuana og cyber libel. Okay. Wa ko kakita what you actually posted unya. Of course, naman gyud nimo dipinsa man gyud na sila no nga dili tinuod or naa sila rason and everything. But discuss lang sa nato ang unsa ning cyber libel. Ang kaning cyber libel kaso ra gyud ni sa libel. Ang libel di ba ningon ta nga gidaot nato, gipakauwawa nato, gipatang-butangan natog sala, sayop ang mga tao or even if tinuod nadaot nato ang ilahang dungog, diin makaingon sila nga nadaot sila no sa ilahang pangan or as a person no kanang pag-post na to now or pag-print kay ang kaning cyber libel sa una print yun ni unya kay nag-internet naman na usab mang teknolohiya unya mas dali manggod mukatap ug mukatag ang balita ba tungod sa lisod pugngan ang kung social media na or internet ang gamiton mo na nga gi-amend ang balaod no gitananay gitawag nga cyber libel ko ang ato ang pagpanaot gigamitan nato or atong gigamit kay use of internet or social media cyber libel. So same elements no sa pagprobar pero 1 degree higher ang penalty kung cyber libel. Now, in your case, di ko kaklarog tubag, ako bitong gitanaw, no, sa file dire, kung naaba ang katungkopya sa imong gipost para makibaw ko libel bagyod or libelous bagyod or dili. Pero kung mahogyod siya nga, you know, pagpanaot or nadaot ang ilangan o reputasyon na pakauwawan sad sila, makaingon jud ko nga basi naa sa basihan for cyber libel even if tinuod ang imuhang gisulti o kung na-identify sad gyud nga ilangan sila no ilahang tindahan or sila gyud na picture and everything or unsa pa depende on the circumstances. So di ko katubag og tarong but I hope makuha nimo from my explanation on what is libel and what is cyber libel. Ako amang good ani is that ug dili manggod kay kaniba common kaayo ni dili ra gyud si Sheena ang nagbuhat ani daghan kay sa ato ang mga sukintig paminaw ang guilty baya ani nga pananglitan ba
Magkanahan ta makigdialog, makigstorya, di ta storyahon, napakyas ta, naglungot-lungot ta, arigyod sa Facebook na to pahimungtan. Arigyod ta mo pahungaw niya, maingon mo ako maning page, may tagi private, may tagway nakabasa. Nakabasa mang ubang tao, noon niya di man na ang sakto nga remedy para sa paglapas sa imuhang katungod, no? Naamantay balaod, naatay proseso, naatay korte, naatay barangay, diin adto unta didto ang sakto nga forum sa pagpasaka nato sa ato ang kaso, pagpanukot ug pagpaningil. Dili pwede nga atong dungagan og laing sayop ang sayop na nila nga gibuhat. Okay? So, muna ako ang i-discourage nga ayaw ninyo gamita ang Facebook para magpahungaw sa inyong gibati, especially kung muhingan na mo og tao, mapakauwaw na mo nila. Ikaupat, og katapusang pangutana, dili makatabang. Kung dili makatabang ang taga-barangay, asa sila pwede ireklamo? Kay kuyaw mangyud kaayo nga naapay laing mga biktima nila. And I agree, no? Pagkaon kanya pagahisgutan, delikado kaayo na. Kay dibasin dili ra food poisoning, kanang mga worms, no? Nga kanang mga parasite nga musud sa atong ang lawas, mas masakit na niya hinuunta tungod sa ilahang hugaw og dili maayo nga pagpreparar o pag-andam sa mga pagkaon. Pagkaon baya ni guys. So pwede gina nato ireklamo kung dili sa barangay, sa munisipyo, sa DOH, sa city or municipal health nato para ma-check sila unya pwede gud na sila ingnon, no, nga dili na mo pwede mo operate, no, or i-close or isarado ang ilahang business. Ang importante mareklamo gyud unta ninimo dayon, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan sa kaaw. Ikaw man ang hinungdan na inan ni ining tanan, isaat ka, balik ka man sa unong kabulan. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Benny. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ayaw pagsad. Pagsanig kong hilabihan, sukot kong imong biyaan. Pansahin man himan, mura kong gikalimtan. Pagsad kung dili mong matuti ka masalikan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga taga Danau City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Benny. Ma, Uy, kas puting good nimo. Asa ka pa ingon? mamisita ako, ma. Ay, kasabay imo pamisitahan. Si Celine, ma. Ay, unsa man imo ng uyab. Manguyab ako, ma. Manguyab ka ng babae nga wata makaila. Ako pa nimo, kanang atong silingan ng imong panguyaban ay, kay suhito na tas kinaiya. Di ko mo, Di ko kunahan sa mga dagka din sa ato.
Mga itom kayo. Si Silin ang akong ganahan kay puti. Parehas na ko ba? Ya, gwapa po yun. Ayon niya, buutan ka ng imong giingon nga silin. Aw, may bawaan yan ni ma. Kung buutan ba ni Mayana? Uy, Benny. Ikaw mong gaday ni. Nasuroy man lagi ka. Suroy-suroy lang ko, Lin. Wa mo ko ilingaw sa mo. Mao ba? Di ka busy. Wa ba ko makasamok ni mo? Okay na, Ben. Wa naman sa ko'y buhaton. Nga sa ato pa, pwede na dito mag-storya-storya, Lin. Pwede po magkatakanta ta. Magiganahan ako ni mo. Sipat kay ka. Bitaw, Ben, uy. Naibaw man ko ba nga may tuyo ka na ko? Kaya dili magkibahitabo nga maghago kag anis amo kung wakay tuyo na ko, di ba? Bright yung kay Kalin, uy. Masulti na lang ko sa akong tuyo ni mo, ha? Di ba? May tuyo ka lagi na ako. Unsa man day na? Manguyabon ako ni mo. Benny. Ang tinuod, Lin. Dugay na kung nagkagusto ni mo. I love you, Celine. May chance ka ko ni mo? Dili ako ang klase sa babae nga dali rang musugot, Ben. Unsay buot imong ipasabot, Lin? Kung tinuod nga nahigugma ka na ako, kinahanglan ka unang mag-antos. Celine. Ay, maoday nga minghoy kinang naong nimo. Kaya wa di kasugtas imo gipaguyaban. Oo, ma. Ay, nabagi babae do nga di gyudayon mo sugot. Kinahanglan pa kanilang paantoson kung tinuod ba gyud ang imong gugma niya. Malagi, ma. Kung tinuod kang nahigugma alang silin, ay atos-antos lang. Hangtod nga iyang dawaton ang imong gugma. Lin, kumusta naman tong akong giingon ni mo? Ha? Dugay-dugay na ba ko nang uyab ni mo? Hangtod ron, wapagid ka maluoy na ko? Nakita na ko nga seryoso ka na ko, Ben. Oo. Maong gisugot na ti ka. Tinuod, Lin? Imo na kong gisugot? Lagi. Uyab na ta. Salamat, Lin. Salamat, gigayo. Ay maayo hinuon kay nagbuga gyud ang imong paninguha ni Celine. Nalipay sa bitaw ko, ma, nga iya na kong gisugot. Kung maunang may uyab na kapag minyo dayon. Unsa pa? Pag minyo na, ano magkakita na may ug-apos mama nimo? Ha? Magminyo na ta? Lin. Gusto na ko nga magminyo na ta. Kaya ka ko ni mong buhion? Kaya, uy. Kun mauna. Sige, magminyo ta. Sa katapusan. Asawa tanagit ka, Celine. Uy, hinahinaya ko, mabalik ko. Di pa laki ko dahil nga sa katapusan. Mangkot na kita ka. Dong, maayo kay ni anak ka. Na ako ibalita ni mo, Dong. Unsa man na, Dailin? Mabdos na ko. Tinuod? Lagi, Dong. Nagpalit mo ko og pregnancy test.
Og positive ang resulta. Kung mauna day, happy na day kung mamahimong papa ini. Ana gyud dong. Oh. Naunsa man ka? Naginuktok manggug ka. Naunsa ka? Nabalak ka lang ko day. Unsa may imong gikabalakan? Tingali yung imo niya kong biyaan. Ha? Nganong biyaan man ti ka? Wabi ko'y tarong nga trabaho day. Ang pagpangumara. Maunadlo ko nga, mas hindi ka makaagwanta sa itong kalisod o imo kong biyaan. Ayaw ka balaka dong. Bisag unsa pa kalisod ang atong maagian. Dili mahitabo nga biyaan ti ka. Kay love kaayo ti ka. Salamat day. Aray! Ay! Dong, Benny! Day, naunsa ka, ha? Dong, sakit na kaya nga kong tiyan, Dong! Mga anak mo tingali ka. Dali, dalun ka na ko sa ospital. Paghilom, ha? Imus-mus ti karon. Day, nga naman na bata. Ay da, arte kayo. Dili mo kaon og buwad. Nangitag laing sudan. Hilas kayo mamilig sudan, oy. Nagtuo tingali ni sig dato nang iyang ginikanan. Mag-uumara ba iyang amahan? Oh. Benny, hatagi ko kwarta di, abi. Day, wala ba yung kwarta dari? O, saan din mo kwarta? Hoy, Benny. Naaintaon ko'y panginahanglan, uy. Unya mangutan na ka kung unsaon akong kwarta. Daghan kong paliton. Nagkagidlay naman gani ko inihapit. Pasensya na gigi ka, day. Wa pang yung kwarta din, eh. At agalan din unya tagag kwarta, ha, kung ma-harvest ng mga utanon. Day, unsa man ni? Ngano mo man gipangandam ang mga gamit? Wa ka makasabot? Mubiya na ko ninyo. Ha? Imo may biyaan si mong mga anak? O kung sa may gusto nimo, ha? Nga mag-ipon ta hangtod sa hangtod? Ay, Benny, dili na ko makagwanta sa tong kalisod, uy. Oh. Ang tinuod lang, no? Nagmahay ko nga nung nakigminyo ko nimo nga wa man kay tarong trabaho. Wa kay lain nakatunan ko di pagpangumara. Silim. Mao bisag unsa pa imong buhaton, dili ka makapugong nako. Day. Biyaan ta mo. Day, malukoy ka na ako. Ayaw itaw ko biya, eh. Mag-unsa naman ako kung wala ka. Mag-unsa naman lang ang atong mga anak. O, ati man na, amahan man ka. Day, di man misaan man ka na ako. Nga di ko na mo biyaan, bisag unsa pa'y kalisod nga mo abot sa tong kinabuhi. Ay so, storya na tong ako, oy. Kaya kung gihuna-huna, no? Wa ko'y maayong kaugmaon nimo. Kung hangtod sa hangtod nga makig-uban ko nimo. Oh. Maong mubiya na ko ninyo. Day. Ma, ayaw lang may biyai, ma. Ayaw lang may biyai. Tingka sa ato, ma. Talapag ko. Saba! Ayaw ko na yung gunit-gunit, tibi? Bisag mag-unsa pa mong hinilak diha, dili mo makapugong nako. Ha? Ma! Balik din ni ma! Day, Celine! Balik din ni ma! Ayaw magbiyahe, Day! Maluoy ka na mo! Day, Celine! Nganong imo man kong gibiyay, pagyud kong gipasalikay, ayaw pagsaad kung dili mong matu
masalikan. Tungod lagi kay mag-uumar ako, ibiyaan ko sa kong asawa. Kay di ko makahatag niya og maayong kaugmaon. Og ako na lang naibawan nga may lain ng pamilya si Celine. Samtang ako niya nagpadayon og atiman sa akong mga anak. Og kung kinsa matong ganahan nga makikigalan ako, mao ni ang akong Facebook account, Venancio Pitugo, single father. Dinin lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mo ko mga higalang kaagi ni Benny nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagalan, ayaw pagsaad. Ayaw pagsaad kung dili mong matematika masalikan. Ang mga kaagi gibahatan na dos sa radyo ni Ricky Persuelo dating ugabos sa direksyon ni Priscilla de Ganas. Kamusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakaw. I-address lang na inig tulungan nun, hunt bebanan sa usakaw with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, takagi salamat sa inyong pagpamilya. Naman tatay sa puta